So, thank you Lord. Wala na kuha ng bagyo, hinihinay na. So, tanaw na to guys, dire ang kuha itong palibot o kung saan lang na kuha, no? Ayan, mga damage. Oops. Ito sa kilid. Ayan, no? Push. Oh. Libot yan eh. Tapos si Ate Esther tulog pa man, no? Ha? Ayan. So pulos babaw na kuwan. Sus na upang ang balay ni Sisi. Murag mo na datugan siguro sa kuwan. Oo, mo na datugan sa narita diri guys. Sa gawas. So kusog yun yung uwan na guys, ano? Kusog yung hangin na. Uy, hala, ang signage sa Oxy. Uy, dara. Oh, kita nyo guys, oh. Tumpa lagi kahoy, dahil bago kung natumpa ang kahoy gabi eh. Yan. Muna ni ang sitwasyon. Di bagya ng kalsada guys. Bagian. Oh, di pagyod. So ako rin kwaro na lagpot day. Ang sa Oxy. Ano yung signage sa Oxy? Tumba na ang kuwan. Tumba ng Cebuana. Signage sa Cebuana. Dahil tindahan nga na datugan o guan. Puno as kahoy. Tumbahan. Uy, upa gida ay. Tumba gida ay, no? Ako ginigamit na eh. Dako kayo damage sana eh. Tinda na so gila itong hangin na guys. Oh, Bera. Oh, kahoy oh. Yan. Babag sa dan.
eskwelahan. Siya kaning baboy dere gihikot. Tako na ra ba? Siya na baboy na legs. Uy, paksi man ang mangga ni Kwan. Tami boy. Yan. Kanang mangga eh. Ano mga mangga no? Oh. Kana kay mangga eh, nga tagak oh. Pag yun. Oops! Wala na, nagwala. Nagwala ang baon. Oh, yun. Oh, grabe ko suga. Nagkuka yung baon, oh. Kita na, guys. Ayan. So ang mga kayo-kayano pasa na mga silina. May extension tani din itapitaw na. Kung kag ilang gihimong extension sa ilang tindahan. Ang pay-open nga basa. Ayan. Dapat nila na nito. Agoy ang ha? Oh. Oh, dito taas bigas. Sige ko. Oh, apat. Kanan tindahan sa may terminal. Nagupa. Saging oh. Hey! Kaya nga magtumaktak saging na may mga saging oh. Lagi. Wapong nga rin anis tagiya. Natuog patingali ang tagiya na. Hoy! Ang tagiya ng saging. Ang kanil mga tindahan. Ugoy ang diri. Ugoy ang iyang ikuan na nas tubig. Nakapag ka ni suod tingali. Ha? Purot na? Purot na sa nakakita tingali na. Sayo naka-rescue. Papahagi na diri ay. Tanan na mga andi kani siya nga kuan. Andid to ni. Gipalit dire. Kapay mga saging hinugo. So.
kuya. Ay, may solar. Ubos na ang tindahan. Ayan guys. Paano? Ayan. Wana unsa ka Christian ang dire dayo gara. Sus, ba kayo dire. Ako ang mga tindahan guys, ayan oh. Kinsa ka ni mga tindahan dire. Mga persang guba ah. Kabungkag sa mga tindahan oy. Ini Gustino mo yung nagkuhan Gustino. Tino, bungkag ini mo diri Tino. Yan o. Oo. Bungkag oy.